and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nano, ikaw pa. I hope nga madani mo siya. Gusto sad ko malingaw si Amaya kay naibaw biya ko kung unsa sad ka boring nga naaling ka sa bahay. Unya, wa kailang gihimo kundi ang pag-atubang ra gyud sa mga gimbuhaton nga para ra gyud sa panimay. Ayaw na akong istorya? Good luck, part. Mayon tag makalusot lang gyud ka. Kay malipay sab anas mama. Nak, dali ra good. May problema ba, ma? Ay, uwa, uy. Nahibong lang ko anang motor nga nagparking tungod anang punuan sa kong sambags at bangba. Diha man guna ganiha ang rider. Pero, unya, ako nalantawan nga mipiya. Karon mi balik naman sad. Kuyawan man lang tao eh. Time pass sa... May hapon, Amaya. Nakailan man lagi ni mo. Hey, kay ako ba ng amigo, ma? Migo na naman ni Aiza. Dali, Jeff! Ma, ako siya padayunan ha? Okay ra? Oh, nganong dili man. Sige. Jeff, ako mama si Mama Dalia. Ma, si Jeff, among amigo ni Aiza. Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon, Sab. Oh, kumusta naman si Aiza? Taod-taod naman lagi kung wa makakita niya. Palingkura sa taon ng atong bisita, ma. Uy. Ay, sorry dong. Sige dong, lingkod. Ahin mo dito si Aiza. Ay, busy kayo eh. Dito tayo gikan sa ila, pero tuwa, grabe ka busy. Murag doon ay gitukon sila. Ha? Murag natin nga lagi plano nga negosyo. Oh. Tuyangan naman tumayahan sa kinikanan ko. Inilaging only child. Tagan kung usay gustong kuhaon. Yahay ka tumayahan na eh. Bisag di ba ito motiwas sa eskwela. Huwag yung problema kay naghan magkwarta ang amahal ginahan. Pero huwag ko mo kung magkauman ka eskwela eh. Husto gyud ka dong. Nakadungog ka, Amaya? Kinahanglan nga ang padayon dyan ka eskwela, Amaya. Ay, trabaho sa ko, eh. Og ni undang naman jud ko. Nagplano ko mo trabaho lang una. Nya, magtigom ko ginahinay. Aron kon may igo na ikabuga, balik ko eskwela. Kana. Tabagan ka. Ha? Pwede kayo kung magkarekomendar mo para makatrabaho. Oh, di mas pagpagambog no? Daghan og connection akong papa. Mao ba dong? Salamat, Jeff, ha? Salamat kaayo. Ma, motrabaho ko, ma, ha? Ay-hayas dato ha. Busy kay inspection sa iyang gipatukod. Asa na uy? Nadi ka diha? Muagi lang ta ko pero nalantawan man ti ka mao nga naog lalag ko sa sakyanan. Unsa man ni bago ninyong gipatukod? Masuway kog tukod og galingong negosyo. Unsa man negosyo ha? Salon. Ani na unya pagwapo ha? Magbutang man sad ko barbershop diha sa kilid. Wa pa ni mahuman. Dako pa kay ni kuwang uy. Pero ako ginintiwason tungod kay serious man ko sa akong tumong. Wow. Nindot ko mao na. Nanagay kalingawan nga magakwarta ka pa. Malingaw ka pa, napagi kay kwarta. So, ako ba lang hunaw-hunaon nga careful na kakaron sa matag sintabo nga maabot sa imong kamot? Kay magsugod naman kog kag pagpangitag og galingong kwarta? Oo. But it doesn't mean nga dili na lang gid ko mo pagawas og sapi para sa akong lingaw-lingaw, no? Dili sa na mahimo eh. Kay wa ba ko maanad nga magpagasto lang. Mas ako ba gyud mo bangkas amo mga lakaw ni Amaya? Wa ni mo agniha si Amaya nga mo join ining Dili na ko tandugon si Amaya para ini trabaho dili ni Linia. mo ba? Ay, gusto dito. Biyaan ta sa kay doon na pa ko tuon. Hapit ko malimot da. Excuse? Sige. Unsa may mga kumatong gi-offer ni Jeff nimo? Kung kaya ra ang trabaho nga isangon, ma, akong sawayan. Sige.
Timbang-timbang nga dihag maayo kung unsa gyud imong gusto. Ayaw pagdiretso og amba kung dili nimo masiguro nga makauyon ka bagid sa kahigayunan nga gusto ihatag nimo sa tao. Oh, Ayo! si Roy? Pasak ah. Ha? Wala kay puruhan kay dinhi na si Jeff kaganiha. Unsa? Ug maorag ang gianhi ganiha. Ang iharag yung tumo nga mutabang kuno nako nga makasodyo kog trabaho aron dili kuno ko laayan og standby dinhi sa bay. Kadiyat, di pa maingon man ko nimo nga ako rin mo pahimutan nimo? Thank you. Thank you gid kaayo pero nakatabang naman kaniya maong ano na lang sad nako si Jeff. Well, dili ko gusto makaingon niya ka nga hambugiro ra kaay ko. Kay ako gyud mangako sa pagpasud ninyo ni kuya nimo og trabaho. Maong good luck na lang. I hope wa ka masayop sa pagsalig nimo ato tawhana. Hello? Guess what? Mangalit man lang ka? Paggiswat-giswat para ba? Angon sa mga akong tag-anon, be? In the bag na, darling. Angon sa man? Why don't you shoot straight? Mga amiga, yadtogin ako sa ila. Kay gusto gyud ko nga ako ang makapasuloy og trabaho. Si Amaya? So, unsay development? In the bag ni gani. Oh? So, meaning, ilang puskas sa imong tumo nga magpabilib ni Amaya? Hala lang, maumagog ka ha! Oh, congrats! Yan ang congrats ay. Yan ang congrats. Mingono niya ko nga mas bilampos pag ko sa akong tumo. Sa una nga napaso. Tulad tong taong hambugiro nga nagpalaban siya kaman. O nagatubang yung barangay. Di na uwaw kay ko kay. Ako na nga ipasaylo na. Maong mawig ko. Ganahan ka itong tawhana, day? Ganahan ka niya? Okay naman sab siya kuya. Well, kung gituan gini mo nga, mas okay ra ka sa iyaw niyang pasudlan nimo. Sige, suway. Pero kung mo feel ganit nimo, nga dili ka mahappy, imo nang katungod ang pagsibog. Basta ka kuya. Maong pahalipayo na lang kupi. Ayo-ayo lang ga. Ipadayon ang imong pagbinuotan para permanente nga magmalipayon si mama, I haba? swear. Hey! Gano ka? Ganong ingon anak mang imong tinanawan, Ay lang ka offen kuya ha? Binangga makakuni mo. Imo nang nakita, Amaya. Anda magani kong mamatay para nimo. Kalahap sad ang tubaga Di na lang gutang hisgot ang kamatayon, good. Okay. Kung doon na kay gustong isulti, go ahead. Makalaom ka nga manindot man o mabati man na, dili ka makapaabot nga mahiubos ang suko ko nimo. Love ba yata ka, kuya? Nakapakita man ko sa kong kamaldita dihat nimo kaniadto pero bunga ram sa gudto sa kong kabatan-on. Naibaan na bitaw ka sa mga teenagers karon. Kasagaran stabon jud kaayo. Og usa na ko ni ana. Pero deep in my heart, kuya, love man ta ka ba? Ayay! Marag mahal-mahal tingaling pangayoon ni mo sa. Maybe. Pero usa lang kabutang ang akong ikapaniguro nimo, kuya. Dili kini material nga butang. Sure, uy! Lagi. Mao ba? So, pwede ako nang mahibawan kung unsa? Please? Di ko hilig nga bitinon ko. Really? Mauunsa man na, Unsa? Wa kay plano manguyab, kuya? Ha? Kanang babae ba?
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!